Mayong udto sa inyong tanan mga igsuon, mga kahigalaan din sa Davao City Jail Annex o kumusta kamong tanan? Ug hinaot unta nga sa kaluoy sa Ginoo, um, safe lang gyapon kamong tanan dinha labi na gayud karon sa nagpadayon nga pandemya. Padayon kita sa atong serye sa mga pangutana sa Ginoo kanato, Questions from God. Ug ang atong mga bersikulo ini nga udto naa sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 49 hangtod sa 53. Usa kini ka pangutana ni Ginoong Kristo nga makahatag po nato og dako nga katingala. Kaya kung basahon kini Lucas 12:49 hangtod sa 53. Mingon pagayod si Jesus kanila, mianhi ako dinhi sa kalibutan aron sa pagsilot sa mga tao. Ang ilang silot mahisama sa kalayo o gusto kong magdilaab na kini. Apan sa dili pag mahitabo, daghan pang mga pag-antos ang ako magian. Ug dili gayud ako mahimutang hangtod nga kini mahuman. Nagunahuna ba kamo nga mianhi ako dinhi aron sa pagdalag kalinaw sa kalibutan? Ang tinuod, mianhi ako dinhi aron sa pagdala og kagubot ug sa pagkabahin-bahin. Ug gikan karon tungod kanako magkabahin-bahin ang mga pamilya. Kung 5 sila, ang 3 batok sa 2 ug ang 2 batok sa 3. Ang amahan ug ang iyang anak nga lalaki magbinatukay. Ang inahan ug ang iyang anak nga babayi magbinatukay. Ug ang ugangan nga babayi ug ang iyang umagad nga babayi magbinatukay usab. Dinhi naton makita ang usa ka dako nga tanghaga o kasukwahi kay sa iyang pangutana, kung mangutana unsa man yung pangununa nini nga pangutana, utubag nini pangutana, nagunahuna ba kamo nga mianhi ako aron paghatag og kalinaw sa kalibutan? Kung ato ni tubagon sa atong panahon karon, kung kini nga pangutana sa inyo karon pangutana, murag ang atong tubag ani diretso gyud. Oo naman. Unsa pa man imong gianhidin sa kalibutan kun di ba mag-establishar og kalinaw? Kay ngano man, kay daghan man gyud tag mabasa nga mga bersikulo nga siyan mianhi aron sa paghatag og kalinaw unya. Ang usa pa gyud niana ang Ginoo gugma. Maghatag og kapasayloanan o naga-promote siya nga maayo lang ang mga relasyon nato sa mga tao, no? Natay harmony. Unya, kini nga mga kaugalian or mga mingon nato nga pagigugma, pagpatawad, pag maayo nga magsinalayo kanang maayo nga pag-updanay lang nato, pag kanang naanggil ng harmony sa atong fellowship. Di ba manon na ang ginatudlo ni Ginoong Kristo sa iyang mga gitutunan. So, ngano man siya nangutana man ani? Mianhi ba ako dinhi aron maghatag sa kalinaw? So, ang iyang tubag actually dinhi sa atong gibasa sa Lucas 12, dili. Ingon din niya, dili ako nanganhi sa kalibutan aron paghatag niyo kalinaw, kundi kagubot o pagbahin-bahin. Mura bag, makurata, no? Ay, ngano man pagbahin-bahin di ay, kagubot di ay. Ug sa iyang pangingon sa sulod sa panimalay, ang 2 batok sa 3, ang 3 batok sa 2. Kining atong may mga bersikulo kung basahon nga makanuna gyud nga kalinaw gyud ang gianhi ni Ginoong Kristo o ang kalinaw giliyang gipurso sa iyang sa dinis kalibutan. Pero natay mga bersikulo nga mabasa. Halimbawa sa pagkatao ni Ginoong Kristo, unsa may nadungog sa mga
manugbantay sa karneros gikan sa manugtunda sa mga anghel. Diha sa Lucas 2:14, dalaygon ang Dios sa langit, may kalinaw na dinhi sa yuta. Dalaygon ang Dios sa langit, may kalinaw na dinhi sa yuta. Kini nga gikanta nila nga may kalinaw din sa yuta. Mura ni katumanan sa panagna ni Isaias, ni Isaiah sa kapitulo 9, Isaiah kapitulo 9, versikulo 9 o 6 o kapitulo 9:6. Gitawag si Ginoong Kristo nga prinsipe sa kalinaw. Mataw mo sa kabatang lalaki o maghari ka siya kanamo, pagkatawgon siya nga maalamong magtatambag, makagagahom nga Dios, amahan hangtod sa kanturan o prinsipe sa kalinaw. Gani ang mga manugtunda nagkanta siya nga dalaygon ang Dios kay tas-an og ang kalinaw nag-abot na sa mga katawhan. So unsa pang gigibo puti pasabot ni Hesus Kristo nga wala ko nag-anhi aron maghatag sa inyo kalinaw kun dili pagbahin-bahin. Napadayonon nato sa nagkatudlo na si Ginoong Kristo po diha sa pagwali niya sa bungtod kaning gitawag nga Sermon on the Mount. Usa na iyang ingon din nga atong tamdan sa atong pagkinabuhi bilang mga anak niya. Ingon niya sa Mateo 5:9, bulahan ang mga tao nga nagapatunhay sa kalinaw. Nagapatunhay sa kalinaw. Di ba nagadugang pag yun ang pagkasukwahi nga anuman nga moingon mo siya pabahin-bahin pero nagtundo mo siya nga bulahan na ang nagpatunhay sa kalinaw. Clearly, malinaw sa ato na ang pag-ingon ni Kristo nga pagbahin-bahin, dili kita magunauna na si Kristo mualsa batok sa mga Hudiyo, sa mga Romano. Luna sa rebellion. Kura magtukod siya o grupo aron iyang tumbakon ang Roman government, Roman Empire, o ang mga otoridad sa Jerusalem. Wala siya nagapundar sa kagrupo sa iyang 12 ka mga apostoles para mahimo silang rebelde. Atong ninauna, no? Dili sila mga rebelde. Unya, pag-abot pa nato din na sa Lucas kapitulo 19 nga sa dihang misulod na siya sa Jerusalem, maupo ni ang gisulat ni Lucas. Mingon siya, unta mahibaluan ninyo karong adlaw kung unsa ang makahatag kaninyo og kalinaw apan nataptapan ang inyong pangisip. So sa di pa sa nalansang sa cross, diha nga mga panahon, padayag na siya dinhi nga ang iyang giingon nga unta mahibaluan ninyo ang karong adlaw kung unsa ang makahatag kanyo kalinaw. Kalinaw mo gyud iyang gipurso, iyang pangita, no? Mao ni nga kung tan-aw lang nato ni sa Lucas kapitulo 12, ug di ta mo tan-aw sa uban mga sa konteksto ba. Unsa may kanang pag-ingon niya sa Lucas 12 bersikulo 51. Tanaw niyo nato ang konteksto unsa pay gisulti ni Kristo sa nauna nga bahin o sa relasyon sa iyang sa mga bersikulo sa Lucas 19. Buting nun nga, tanaw na to ang konteksto. Okay. Unya, sa dihang si Pablo po nagsulat sa iyang mga epistola, na ay duha ka mga bahin sa iyang epistola o sinulat niya mga letters, no, epistola. Diha sa ikaduhang Korinto 5:19 nga nagtanaw siya balik, balik tanaw sa cross. Unsa man to ang nahitabo sa cross. Ingon siya sa ikaduhang Korinto 5:19.
Mao kini ang among gibalita nga gipasig-uli na sa Dios ang iyang mga tao ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Wala na niya isipa ang ilang mga sala. Ug kami mao niyang gitugyanan sa pagpakaylap niini nga balita. So gikan sa pagkatawo ni Kristo hangtod sa dinhi na nga gipadayag ni Pablo, kalinaw man gyud iyang gipuso, di man gipagbahin-bahin. Sa Colosas 1, 19 o 20. Kay buot sa Dios nga Amahan nga ang kinatibuk-an sa iyang pagka-Dios, makita tanan diha kay Kristo. Versikulo 20. O pinaagi kang Kristo, napasig-uli sa Dios ang iyang mayong relasyon sa tanan niyang binuhat, sa langit ug dinhi sa yuta. Gihimo niya kini pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus. So, kining gipasig-uli nga gisgutan dinhi make peace, no? Buting gipasig-uli na reconcile, na dugtong, na nasumpay ug utro. So doon na wala na nakauwang, wala na nakababag sa relasyon gudi. Okay na, peace na. Napasig-uli na. So ato makit-an dinhi nga ang ekspektasyon sa kay Kristo Jesus nga nagsugod siya sa iyang public ministry hangtod siya nga sakripisyo siya pilingon dito sa cross. Ang iyang mga pulong o iyang ginahimo dili malayo sa paghatag niya. Kada bang ang tanan mupunting yun, murabag ang goal, ang tuyo ug tumong nga ang tao mapasig-uli sa iya, makaangkon og kalinaw. Pero sa ako na atong mabasa sa Lucas 12, gipangutanan niya, imo bang ginauna nga nganhi ako aron maghatagan niyo kalinaw sa kalibutan? Dili, sugiran ta kamo. Anhi ako para maghatag og pagbahin-bahin sa inyo. Murag contradiction. Nagyo pa contradict. Atong nabasa ang mga bersikulo tungkol na hanungod nga maghatag siya og kalinaw, mapasig-uli ang tao. Pero nga naman sa Lucas nga, pagbahin-bahin man. So ang atong, balikan nato sa Lucas 12, na ay gisgutan din ha. Sa dili pa ka nato ang basa ang versikulo 51, ang versikulo 49 o 50, atong mabasa nga, doon ay gisgutan si Ginoong Kristo din ha, nga kalayo gikan, no? Fire on the earth, paghukom sa kalayo, o kaduha, pagbautismo. Maunang duha ka focus, no, ni Ginoong Kristo bag-o siya nagpana ini nga pangutana. Ngano man na unsa may significance o unsa may importansya ngano nagisgot man siya niining fire on the earth, kalayo sa yuta o bautismo. Unsa may kalamigitan niini sa pangutana niya nga inyo ba ginuhuna nga mianhi ako aron maghatag sa inyong kalinaw? Unsa may kalamigitan niini? At atong balikan kung ngano man naghisgot si Kristo Jesus o kalayo. Nga ingon pa din na kalayo nga na ikayong maabot sa kalibutan. Sa gospel, sa maayong balita, no, sa Matthew, Mark, Luke, and John, atong tanawon na atong tamdon nga ang kalayo, fire, adunay duha ka kahulugan, duha ka connotation. Una na, sunugod niya unsay mga butang na masunog. Okay? Unya, ang dili masunog nga bagay, iyang i-purify. Diba? Kung masunog ng mga butang, masunog na. Pero kung mga butang nga di masunog, labi na gyud siya nga ma-pure, maputli. Mauna nga
sa mga malahalong mga bato, ng mga bulawan, tanso, silver. Makita na to na ang kalayo mo na makakuha sa mga impurities. So, nag-refer, nagahisgot si Ginoong Kristo o kalayo sa iyang pagkabalaan, fire of God's holiness, nga iyang ipadayag ning kaliputana, nga nagsalikway kaniya. Nga naman nga, gaingon man siya nga, kapaabot siya niini. Nga naman nag-look forward man siya niini nga pag ining kalayo sa kalibutan. Tungod kay nag-look forward siya, nagalantaw siya sa unahan nga ang kalautan, evil, wag tangyod nga wa mo tang tibuok kalibutan. So sa iyang ingon dinhi nga mag-abot na may paghukom sa kalayo, gisgutan niya ang judgment, ang paghukom sa kalayo tungod sa kay balaan ng Ginoo. So ang buting no ni Ginoong Kristo din na sa Lucas 12 nga may kalayo nga maghukom, nga ga-look forward siya, nagatanaw siya nga masulbad gyud, mawa na ang tanang kalautan ni kalibutan. Parehas pag tanaw nimo kung may kayo gani nga masunog sa kabalay nga masunog, wa na gyud ibilin, abog yun. May pa yung kanya, may pa ng taong may pa kung panimalay makawatan kay napay mabilin, pero kung masunog, wa na may bilin. So ang idea, ang pangununa na si Kristo nagani ug ang pagkabalaan sa Dios mahatagan og hustisya ning kalibutan or mahatagan og hustisya no kasi Dios nga balaan ug matarong na nagakuyanap ang kasalanan ning kalibutan na ipaadlaw nga maghukman ning kalibutan ug parehas kalayo nga ubuson mapapas no kay na mo na property propiedad nga sa kalayo nga sunugon ang mga masunog combustible ug kanang mga butang nga di masunog ma-purify. Unya nagisgot po siya dining bautismo. So may kahulugan niya ng bautismo. Now tanaw na to si Kristo nagpabautismo. Unsa may tuyo niya sa Mateo 3 versikulo 13 hangtod sa 15 ni. Basahan po ang 13 hangtod sa 14. Unya migikan si Jesus sa Galilea umiadto kang Juan didto sa suba sa Jordan aron magpabautismo. Dili unta mo bautismo si Juan kaniya kay matud niya, nganong magpabautismo ka kanako? Ako man gani ang kinahanglan magpabautismo nimo. Pero nag-ingon si Ginoong Kristo nga kinahanglan nimo ni aron sa pagtuman sa pagkamatarong to fulfill the righteousness. So ang iyang giingon dito sa pagbautismo nga iyang tumanon ang pagkamatarong, buti nun nga ang pagkamatarong iyang gihampin, iyang gi-embrace ang kabubuton sa Ginoo, pagtuman sa pagkamatarong sa Dios. So ang iyang bautismo mao ni ang kabubuton sa Ginoo nga mag-anto siya sa cross. Okay? Murabag nag-identify siya, so nag-identify sa Cebuano. Murabag ang kasalanan sa tao iyang gi-identify nga murabag nag-identify siya nga ang nga kining kasalanan sa mga tao ako po ning kasalanan. Giyan na din ang giangkon, iyan na nang gipadayag sa iyang pagbautismo. Kay kadto nga bautismo sa mata sa Amahan, mauto ang iyang pag-uyon, pagkumpirmar na mao nang pulong. Gakumpirmar siya nga kung unsa man ang tuyo sa Ginoo sa una niya pagganhi, mao ang mamatay siya sa krus aron tubson niya ang kasalanan nato
o bayaran ng kasalanan natong tanan aron makaangkon kita kaluwasan. Misumiter siya, magpailawom siya. Mo nagpabautismo siya. So ang bautismo is identification. Nag-identify siya sa kabubuton sa amahan. Na mautaw ni nga, nalipay kayo ang amahan. Di ba? Nag-abli sa niya may tingog sa langit nga, kini nga akong anak na nahamutan. Sa human siya na bautismo. Kay ang bautismo, ang bautismo ni Ginoong Kristo, mauto ang iyang gipakita nga kung unsa man kabubuton sa Ginoo niya na mag-anto siya sa cross, willing siya nga sundo niya ni. Kay gipropesya na ba yan ni Isaiah sa Isaiah 53 nga ang anak sa Dios di ingon pa di sa 53 versikulo 5, ang tinuod gisamaran siya tungod sa atong mga kalapasan, nabunog siya tungod sa atong pagkadautan. Ang silot nga iyang giantos mao ang nakahatag kanatog maayong kahimtang ug pinaagi sa iyang mga samad kita nangahayo. Pagbuo versikulo 10, 53 versikulo 10. Pagbuot sa Ginoo nga sakiton ug pantuson siya, bisan tuod og gihimo sa Ginoo ang iyang kinabuhi nga halad aron mabayran ang sala sa mga tao, makita gihapon niya ang iyang mga kaliwat ug makaangkon siya og taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang kabubuton sa Dios. So kung atong balikan sa pag-ingon ni Ginoong Kristo sa Lucas 12 nga mag-abot ang paghukom, may kalayong sunog sa kalibutan o may bautismo, gisgutan niya ni nga ang pag-anto sa cross mauni ang mura man iyang gi-identify, iyang giangkon na siya ang makaiagom sa kapungot sa Dios. Ken ang judgment, ang paghukom sa Ginoo sa sala sa tao, dito yun napuntarya sa kay Kristo Jesus tanan. Sa nagbitay siya sa cross, ingon niya nga, amahan ko nganong gibiyaan mo. Kay nakita na ni Ginoong Kristo kini. Gani, sa dihang dito na siya sa garden sa Getsemani, di ba? Sa garden sa Getsemani, sobra giniyang pagkuhan dito, sa pag-ampo niya dito, kanang yung pa, ang iyang singot daw dugo, na ang gani mga mediko, mga medical expert, mga doktor sila nga, tungod sa pag-concentrate ni Kristo sa ni Ginoong Jesus pag-ampo, murag nabugto ang ubang mga ugat niya, mao na nga daw ang iyang ginasingot dugo na. Now, di ta makakumpirmar ana, pero sobra gad ang iyang gyud nga concentration adto kay ingon niya kung mahimo lang, ingon niya sa Lucas 22:42, maingon siya, mamahan kung itugot mo, ayaw ipadangat kining umaabot na ako nga pag-antos, apan dili ang akong pagbuot ang matuman, kun dili ang imo. Nagpakita, versikulo 1:3, nagpakita kaniyang anghel gikan sa langit o nagpalig-on kaniya tungod sa tumang kasakit nga iyang gibati, hugot ug kinasingkasing ang iyang pag-ampo ug ang iyang singot daw sa dugo nga mitulo sa yuta. Kini mo iyang nakita. Nagpabautismo siya, nakita niya dinhi na gyud, so di pa siya gilansang dinhi sa garden sa Getsemani sa iyang pagpanugyan. So buting nun na dinhi na niya gisapupo ang tanan nga kalautan, sala, evil, tanan nga kalautan, kadautan sa mauna-una sa tao. So mao ni mga igsuon nga sa dihang si Kristo Jesus dito sa cross ng iya gyud
tuman ang kabubuton sa Ginoo. Subuting nun nga ang kamatayon ni Ginoong Kristo ato naman ni nasabtan sa atong pagtuon, atong tamdon nga ang kapungot sa Dios sa silot sa kasalanan tan kadautan gibuho sa Ginoo kay Kristo Jesus kaniya sa nagbitay sa cross. Mauni ang pagbuntog niya sa impyerno, pagbuntog niya sa kasalanan, sa yawa, sa diablo, tanang kalautan, ug sa impyerno. Diha gyud sa iyang sakripisyo dito sa cross. Of course, nakumpirma na siyang pagkabanhaw tulo ka daw ni uman siya na gilubong, di ba? So, namatay siya, gilubong tulo ka adlaw nabanhaw aron sa pagpamatuod nga gibuntog niya gyud ang evil, ang kamatayon, ang impyerno, ang yawa. So, kini nga pangasilot iyan ning gihambing. So, iyang giangtos ang tanan nga kauwaw para lang gyud nga ang kinabuhi sa tanang mga ila kaniya, mo dangup kaniya, mabuslan o himaya, murag nabaylo ba. Siya ang naputos sa tanan nga pag-antos kauwaw para kita, ang tanang mga Kristohanon, mahimaya, kahimayaan. Okay? Nagpaubos sa Ginoong Kristo aron kita makaangkon og kahimayaan. So, walay ubang religion nga unsa may religion sa kalibutan nga gahimuan. Nabay religion nga ang Diyos nila mo nagpakamatay para sa ila. Wala. Si Ginoong Kristo lang yun ang kaya mauwi na niya ang pagtuo sa atong pagtuo kay Ginoong Kristo. Dili lang ni nga simple nga pagtuo kundi dako kayo ning implikasyon sa pag-antos na iyang gibayran atong sala dito sa impyerno. Karon ang pangutana nga unsa may ngano man nga nangutanan o baliktas pangutana nga unsa may implikasyon ani nga sa pag-ingon niya sa Lucas 12 nga wala ako moanhi aron hatag sa inyong kalinaw kundi pagbahin-bahin. Mauni mga igsoon. Tungod kay ang pagbahin-bahin direkta kini nga masubay nato sa iyang gihimo nga ang tao napasiguli kaniya. Okay? Ang tao nga mapasiguli kaniya, ang kalag nga mapasiguli kaniya, anduna po'y realidad may tabo. Dili tanan nga mga tao nga nahilambigit sa iyang kinabuhi nga malipay kung siya nahimong Kristohanon. Buting nun nga kung ang usa ka tawo mo ila ni Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas, okay, ug makasigurado na siya sa iyang relasyon sa Ginoong kay Ginoong Kristo sa Ginoo, duna na siya kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may implikasyon ana? Bag-uhon niya ang kinabuhi, di ba? Muna ingon sa 2 Corinthians 5:17, ang tanan nga naa kay Kristo bag-o na nga tinuga, ang daan miagi na, ang bag-o nag-abot. Ug sa kabag-uhan sa imong kinabuhi, ug sa akong kinabuhi, na ay mga kabag-uhan po sa atong relasyon sa atong palibot. Magbahin-bahin. Dili ang pagbahin-bahin kanang si Kristo mo ay murag direkta nga nagkausa na kaingon na kundi murag resulta lang na ba? May result lang na. Murag na resulta na kay naa na kay Kristo. Okay? Mauni nga halimbawa kung atong una-unaon, may mga Kristohanon nga ginaluto sa ilang pamilya. Okay? Ginaluto sa ilang mga amigo. Ginaluto sa ilang mga
classmate kong estudyante siya. Ginaluto sa iyang mga kasilingan tungod kay nabag-o na siya diyan ni Kristo. Naglain na ilang pagtagad. Mabitaw ni nga na ako'y nailhan ang una kong gikasal na una yun ako silang gikasal nga couple. Okay? Kini nga gikasal na ko nga couple na nahimo ni silang Kristohano sa dito pa ko sa Leyte. No? Gikasal ko siya sa 1985. Ang lalaki may kaluha, ang babae may kaluha. Okay, so puro sila mga kaluha, no? Yeah. Ang babae, siyang unang na Kristohanon sa pamilya. Gitipon gud siya ang iyang ginikanan, gitipon gud siya, no? Usa ka gabi, gitipon niya, nang siya nga ikaw lagi milahi sa amoa. Kung padayuno ni mo ni, amo kang i-disown, amo kang isipan na lang nami. No? Mitindog yun siya. Dili ko ibaylo si Kristo sa atuan din. No? Mibarok yun siya. Gihulga siya. Ingano man, na-pressure po ang iyang mga ginikanan. Tungod kay ang mga silingan, ang mga amigo, amiga. So, ano ito sagdan man ni mo anak na mubalhin og relihiyon. Karon nga anong mubalhin man sa relihiyon? Anong ipasagdan man animo? So wala nila nakita nga nabag-o siya nga na maayo yung pamatasan. Wala nila nakita nga ang iyang kabag-uhan nga man sa respeto, responsable na siya sa iyong pag-eskwela, responsable na siya sa ang ilang nakita na yun, nagbalhin ng religion. Niya, mauro ba na kasagaran yun nga gamiton sa yawa para magbahin-bahin. Gani na yung mga kabataan, kung makristuhanon sila, ingnon sila sa inahan nga, o amahan nga, bantog lang nga, taas na mong edukasyon, di na mo ilan na mo, nga ginikanan. Pero di ba yan na mao ang gipasabot o nga kung naa ka kay Kristo nga mawala ang pagrespeto sa ginikanan. When in fact, magdugang po na itong respeto sa itong ginikanan, sa itong asawa, sa itong mga kanakan, tungod kay naanatay pagkigugma sa Ginoo. Pero mao ni ang may tabo, mao ni iyon ni Kristo nga sa sunod sa panimalay na ang pagbahin-bahin. So, gipaandam lang ni Ginoong Kristo sila nga na ay resulta kung mapasig-uli kita sa Ginoo. Mapasig-uli kita sa Ginoo, pero ay resulta sa atong relasyon ng kalibutan. I hope nga inyo ning naintindihan. Okay? Tinuod na, natay kalinaw, natay tawhay ang atong relasyon sa Ginoo, pero mauning bato na nato. Di ba ingon ni Ginoong Kristo na sa Juan 16:33 na dinhi ning kalibutan na daghang mga musilag kanako. Kung ako nga inyong magtutudlo, ilang gikasilagan, kapin pa kamo, labi na gid kamo. Kay unsay lang unsay gimos magtutudlo, himuon gyud nila sa mga gitutan. Okay? Pero nga dinhi ning kalibutan na daghang mga tribulations sa imagian, nga kasakit imagian. But be of good cheer, magkalipay kamo. I have overcome the world. Ngano man may tabo man na, tungod kay nga mao ni. Kung gikan ka sa kangit-ngit, mangadto ka sa kahayag, okay? Ang taga-kangit-ngit, di na ganahan nimo. Mao na nga, ang mga barkada, mga higalan nimo nga gusto mo padayon sa pagpakasala, karon nga nagbag-o ka na nakakadinhi, wa man ta kay saan. Nagbag-o na gani ka. Okay? Di mayo ka ng tao. May gugmaon, maamo, ang kinaiya mo, nahinsama kay Kristo. Ano mo silag man sila? Tungod kay, simply because, tungod kay, naa ka na kay Kristo. Tungod kay, naa na ka sa kahayag. Naa sila sa kangit-ngit. O masubo lang, ang uban nila nga mga naa sa kangit-ngit, suod na to kay membro sa panimilya, membro sa kay atong yung amigo.
Pero mao yung tandaan mga igsoon. Sa lintunganay, kung ikaw magpakita gyud nga tinuod ang imong pagbag-o sa imong kinabuhi, no? Ikaw mahimong suga, ikaw mahimong sumbanan, mahimo kang iwag nila nga mahimo kang sumbanan. Nahitabo na kanako sa una. Nagtrabaho po ko sa opisina nga murag ako lang Kristohanon. Pitawag ako sa akong boss ngayon nga ingon nila di ko na kamaayo mo magkig halubilo nila. Mo distansya kuno kaniya kana bang di kamaayo mo barkada nila. So akong giingon niya, sir, di man nga ingon, di man na suroy sakto, sir. Kaya kung nag-opisina, kung saan lang himuon, kung saan sila mag-inom, saan sila, diin sila di ko mukuyog nila. Pero di biya ingunan ako, sir. Sa una, ingunan ako. Giingnan ko sa akong boss nga, bantay ka sa imong ginaiya kay kung di ka makahalubilo nila, unsaon na lang nimo nga mahimong epektibo sa imong trabaho. Labi ni kay nagatubang ka sa mga mag-uuma. Pero sa tulo ka tuig nga ako diha sa opisina, diha sa among trabaho. Okay? Nalipay ba ako tungod kay na ako'y mga sa una, no? Kana sila. Kundo na sila mga problema, diri sa ako mo share, no? Mga problema nga mga personal nga mga problema. Magpaampo. Okay? Kung magtipon-tipon kami sa panahon nga na kami meeting niya, na ipagkaon, ako'y gitawgon na diin ba to si Sari ko magampo. Pangitaon juga na aron magampo. Sa lintunganay o sa kaluy ay nakita nila, no? Nga ang ato din pagbag-o tinud-anay dili kay pagkaroon nahimo kitang panalangin sa ila. So inatunta sa atong pagtakop ni atong kalima nga pangutana sa Ginoo. Nagunahon ba kamo? Namianhi ako sa kalibutan aron maghatag og kalinaw? Dili. Aron sa paghatag og kagubot ug pagbahin-bahin. Ang gospel, ang maayong balita, kung kita napasiguli sa Ginoo, adunay katumbas na adunay mapituhan sa atong relasyon sa Ginoo. So itong pasulabihon, pagsunod ba sa Ginoo? O atong willing ba kita nga atong naaning realidad nga mamisinterpretar kita, pero sige lang, padayon kita sa Ginoo. Okay, gampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong nini nga udto panalangini kini sa among kinabuhi, nautunta Ginoo na sa among pagtamod nga sundon kanamo, pagtuo namo kay Kristo. Na Ginoo na mong maluluwas bisan Ginoo nga dunay mga realidad na ingon-ani na i-misinterpretar kami. Dunay mga amigo namo Ginoo nga magbugnaw sa amo na lain ang ilang pagtanaw, lain ang ilang paghangop. Pero sa tinuod-anay Ginoo, ang among pagkigugma nga sila sa bunta makaila kanimo sa personal na paagi. Salamat Ginoo ning pagtuon namo nini nga udto atagi kami kung lain naman kang kahigayunan sa sunod nga adlaw sa among pagtuon. Kini ang giampo sa ngalan ni Kristo ang Ginoong maluluwas. Amen.